Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan sang kini ato broadcast malabay man sa gamanan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa Facebook, live usab kita karon sa tibok nga kalibutan. Pinaagi usab sa GSAT, live kita sa tibok nga Pilipinas og sa mga local TV stations og sa tanan Hope Channels and Hope Radio nga nagtamok nini ang atong programa Pangutana Pastor. Una sa tanan, dako ang ako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa atong mga pinangga, mga administrator. Una, si Pastor Roger Caderma, ato pinangga nga presidente, usab ang ato nga pinangga nga executive secretary, Pastor Danielo Palomares, og usab kang Sir Chimuel Almosera. Okay, pahamutan kamo og ipadala inyong mga pangutana sa mga number nga naa diha sa inyong screen. Gani ang usa nato ka number mo na wala man to pa nato na pulihi. Ang gamiton lang sa ninyo ang 0929-344-1777. Osman go? 0929-344-1777. Kibali tulo ka 7 mga pinangga, no? So, ilabay na ang inyong mga pangutana. Karong panahon na, aron matagaan na to og pagtagad. Pero sa dili pa, mag-ampo kita, iduko na to atong ulo. Dagan salamat o Diyos sa imong pagig-uban. Dagan salamat sa imong gugmag panalangin. Among gikalipay ang pakigkuyog nga na kanimo nini nga kahaponon. Uban ni kami, labi na sa tibok nga kalibutan, o ang balang espiritu, maamua sa kanunay. Salamat sa pagtubag sa amo pag-ampo, kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, lantaw na ko diri kung nakalabay na ba din sa akong Facebook ang itawag na to og live sa ato Facebook aron makabasa ta dinhi sa mga atong greetings, no? Labi na sa ato nga mga suki nga naminaw o dinhi sa nakainlaing lugar sa tibuok nga kalibutan, no? O pahamutang na mo karon kay ni ana diri. Okay? So ako sa kung nakalabay na. Okay. Atong lantaw dinhi ang naa dinhi sa ato nga mga niana dinhi si Coliantes Jane, no? Watching niya siya sa abroad. Niya si Dave Dominic Texon. Hi Pastor, maayong hapon. Grabe ang mga followers ni Apolinario. Basta kwarta ta ganis gutan igzon daghang followers wa kay kwarta wa kay followers. Mao bitaw nga say magbasa ko sa Facebook nagingon kung dato ka bisag saipan ka sakto ka sa mata sa ubang mga tao. Pero kung pobre ka bisag sakto pa ka saipan ka sa ubang mata sa mga tao. Nga na ang realidad mga pinangga si Judas manggani nga maayo nagigkaitos Jesus Christ. Pero tungod lagi sa una-una ni Judas nga adunay kahakog siya nga kagalingon, nawala gid siya, no? So tinuod nga na igsoon. Naay mga followers pero dili ta mingon nga grabe kadaghan. Na say mga followers pero kuha ng 30% kung na ba siya followers mao maganigsoon pag masaturate na natanan. Amot lang, no? Dili lang ta mosulti gun sa ato ikasulti kay wala mapamana siya masaturate gid ang tanan. Pero ang ato nga gobyerno, ilabi na sa atong Security Exchange Commission, diin ga gi-revoke ang ilang certificate of corporation registration nila. So mo na ang ato nga ikasulti karong mga panahon na. Gani wa ta magkulang sa mga pagtambag niini. Anyway, kung namoy pangutan, labay lang ninyo dinhi. Niya dinhi si Nelson, maayong hapon nganha Pastor, no? Niya sabi ni si Dave Dominic Texon watching from Valencia, Bukidnon. Dave, Dominic, salamat usab sa imo nga posting diri sa ato sa Facebook account. Matingala mo lang ko mga pinangga nga sa akong Facebook account mag-post ko dito butan Manila kung siya akong i-post. Unya gusto nila nga koreksyonan nila unsa akong i-post. Ingani na lang kung dili mo ganahan sa akong ipang post, iko na lang ko i-unfollow na lang ko or i-unfriend ko. Kay dili man pwede nga inyo kumbutan sa ako nga gi-post. Kung dili mo ganahan ayon na mo pag
i-unfollow na lang ko ninyo or gusto mo, i-unfriend ko ninyo. Kaya nga mong information, sultihan ko kamo, mayong ka og social media. Ang katuyuan sa social media is to inform, to educate, and to entertain. Dinhi ko sa information o education. Now, dinhi sa akong information o education, mahitungod sa kapa, nin-jive man siya sa Security Exchange Commission, dito tagakuhag mga information. Mi-jive usab siya sa ato nga policy sa atong church. Now, katong mga tao nga naka-invest og dagko og naka-recruit og mga dagko nga kahadlok sila nga kung mahugpa na ang kapa, base unya gukuron sila sa mga tao o baka hadlok sila nga maedukar ang mga Adventista sa tibuok nga Pilipinas, dili na sila ka-recruit. No? Mo nang masuko sila kang Pastor Bacalares. Pero kung wala ka ga-invest, wala ka ga-recruit, unsa may imong ikasuko ni Pastor Bacalares. Nga diin si Pastor Bacalares, igo ra man ga-inform, ga-educate, o wala magbutbuot sa iyang kagalingon nga gipangsulti. Ang gihimo ni Pastor Bacalares, gi-reiterate ang instruction sa, gitawag nato og kadagkuan sa South Philippine Union Conference. Nga naman, sultihan ko kamo, no? Sa alang sa mga Seventh-day Adventist, na ay mga churches na kadawat kong feedback, misag gi-message, gi-PM sa ako, sa akong account, nga diin, na ay mga churches nga wala nila basaha ang mga circular nga gihatag sa kadagkuan kanato. Ug ang uban, gibasa pero taphaw kayo. Asa ko nakabalo siya diyang nagposta sa atong FB account. So meaning to say, nakatabang kining FB account nato. Na ang punto ko, dili mo ganahan nga mubasa sa ako nga mga posting diha, i-unfollow na lang ko, no, aron dili mo sakit ang inyong kasing-kasing. Okay? Niya din si Jubilin Edwin Dago. Pastor, great ko, happy birthday sa ako anak nga si Jerwin Dago. Uy, happy birthday, diha, no? Mayong hapon ka na tanan. Niyasa din si Rodney Rames and Ramos Adelfos. Mayong hapon ni mo diya, Pastor. Boy na, ito sa bugtuon kay Natay Caller. Go ahead, Caller. Palihog. Hello, Pastor. Ngayong hapon diya ka ni mo igsoon. Oh, may pangutana lang ko, Pastor. O pwede. Palihog. Pangutana. Ang saya Ezekiel 40 City, Gis Kagduse, di man na mahitabo, Pastor, sa bagong langit ba na, lihog din. Okay, 40 City, atong tanawon ha, aron dili nato masaypan, ato gisiyang basahon. Atong tanawon ang Ezekiel 40 City, no? Asa nga bersikulo ang gusto nimo ipabasa igsoon? Sa versikulo 10 o 12. Okay, akong basahon ang 10 ug 12. Ang 10 nagingon. Okay, og mahitabo nga ang mga mangingisda nagatindog sa dapli ni ini gikan sa Ingadi bisan sa hangtod sa Iglae mahimong dapit nga ladlaran sa mga pukot. Ang ilang isda mahimong ingon pagkadaghan sa ilang mga matang ingon sa mga isda sa dagkong dagat nga hilabihan sa pagkadaghan. Apan ang mga lapukon nga dapit ni ini og ang mga lamakan ni ini dili mamaayo sila pagabiyaan nga mahimong sa iasin. 12, og haduol sa suba ibabaw sa iyang tampi ni ining daplina og niadtong daplina muturok ang tanang mga kahoy nga makaon kansang dahon dili malaya ni mawad-an sa iyang bunga. Kini mubunga sa bag-ong bunga matagbulan tungod kay ang katubigan ni ana nagaagay ay gikan sa balaang puloy-anan. Og ang bunga ni ana makaon man og ang dahon ni ana ikatambal nga makaayo. So ang imong pangutana, mahitabo ba kini sa future o nahitabo na ba nirong panahon na? Muna imong pangutana or na gusto nimo i-revise na nga punto? Oh, ini gusto lang ko nga ngayo explanation sa imo kay murag pagsabot ko nga sa future pa kay kanang mga kahoy nga magbunga, lain-lain bunga kada buwan, murag sa ato doktrina, di man na sa bagong langit o bagong yuta. Okay. So mutubag na ko. Igsoon ingani, ang libro sa Ezekiel
always naghisgot mahitungod sa literal. Pero aduna usahay panahon nga adunay spiritual nga application niya na. So meaning, sa primary nga application, literal nga nahitabo. Sometimes, mahimo siyang figure of speech sa literal nga pagkahitabo. Pero adunay application sa ikaduhang nga application. Na kung mangutana ka, mahitungod sa matagbulan, gapamo nga, wala na dinhi sa Ezekiel. Tuwa ka na dito sa Revelation chapter 22. No? Now, ingani, ang Revelation 22, mauba ang Ezekiel 47, no, dili. Nga naman, pero kadini sa Ezekiel 47, gisaad alang sa literal nga mga Israel. Pero ang literal nga mga Israel, nagmasinupakon man sa Ginoo, kung baga, gitawag na to og horizontal nga approach alang sa Israel, wa man mo dawat ang Israel, adunay vertical approach, nga diin, gisaysay sa Ezekiel 22. Say for example, kanang Isaiah chapter 65 o chapter 66, gisaad na sa mga Israelhanon. Pero kay wa lagi magmatinuanon ng Israelhanon, adunay gitawag nato nga pag-offer sa mao nga saad ngadto sa mga hintel o gibroden pag-ayo didto sa Revelation chapter 22. Okay? So, kibali kining Ezekiel 47 igsuon, literal kini nahitabo, pero pwede usab nga maaplikar didto sa gitawag natog unahan nga mga lagyo nga mga panahon, pero gibroden pag-ayo dinhi sa Revelation. Kay kung ang Israelhanon igsuon nagmatinumanon pa, adunay mga informasyon dinhi sa Revelation nga dili na ipadayag tungod kay mahitabo gyud sa literal nga mga Israelanon. Pero kay wa man magmatinumanon, gibroden ang concept dinhi sa Revelation, ilabi na dinhi sa Revelation 22. Follow up, Exxon. Di kay nag-discord man dira sa Ezekiel Pastor Corte City nga kanang nga kahoy ang iya dahon dili malaya kay kung literal ka na malaya na kay wa may dahon nga dili malaya diri sa ato. Okay, nagingong gani ko nga sa first application na ay gitawag nato nga literal nga application og nahitabo dinhi sa verse 10. Sa dapit nga lugar niya sa verse 10. Ingadi hangtod sa Iglaim, nabay Ingadi og Iglaim sa New Jerusalem. Mao lagi na akong giignon nga nahitabo ni didto gyud sa Ingadi og Iglaim sa primary nga interpretation. Pero pwede nimo i-apply didto sa unahan, mao na din mo ingon ka dinhi nga dili malaya. Okay? Kay pwede man siya ma-apply ngadto sa unahan. Follow up, John. Okay lang, Pastor. Ini sa ato pa kanang kapitulo ang Ezekiel Corte City, dual sinangi application, Pastor. Yes, tinuod na siya. Dual application. Taga example sa gitawag na tong dual application. Arita sa Ezekiel chapter 28. Ezekiel gyapon. Okay? Na dual application diri nga ato makita. Verse 2. Anak sa tao, umingon ka sa prinsipe sa Tero. Mao kini ang giingon ni Gihonong Jehova. Tungod kay ang imong kasing-kasing, ginapataas og ikaw mingon, ako mao ang usa ka Dios, ako nagalingkod sa lingkuranan sa Dios. Nag-apply ni sa literal nga prinsipe sa Tero. Pero ma-apply sad nimo ngadto sa kang Satanas. Mao na nga pag-abot din sa verse 14, 15, 16, nagisgot na dayon siya og dinihog nga keruben. So adunay gitawag nato og first application didto sa gitawag literal og naay gipasabot usab sa gitawag natong spiritual nga application. Okay? Ingana mo guni ang Biblia igsoon, daghan siya og mga beauty nga makita nimo nga mga punto. Bueno, kung wala na kay ika-follow up kay murag naputol naman ka, tawag lag balik, no? Naputol la. Putol, okay, dagan salamat. So, niya dinhi si Daniel Jen Abasial. Hi, Pastor, maayong hapon. Watching from Digo City. God bless sa tanan viewers og sa tanan nga nagpaluyo ani nga programa labi na sa imo, Pastor. God bless us all. Okay? Niya sabi ni si Ryan 5, pwede ibalik ang number, Pastor? Wala nako na save. Okay, niya. 0929 344-1777. Okay? Available ba din nga number kaning sa smart karon?
So maulan sa ni kay nga tong globe nga isa na wala mo tatong number. So tawag lang din sa smart nga number mga pinangga. Bueno na tay caller. Go ahead caller, palihog. Mga pagkasta, nagkakamusta na Maing hapon usab. sinigo pastor sa Roma 2:12. Okay, atong basahon ang Roma 2:12. Okay? Mahitungod sa pagkamatarong, pagamatarungon, okay? 2:12. Basahon na to. 2:12. Ang tanan managpakasala nga walay kasuguan, mga laglag nga walay kasuguan, og ang tanan managpakasala nga ilalom sa kasuguan, pagahukman, pinaagi sa kasuguan. So katong matarungon na dito sa versikulo 13, ang 12 di ay nagingon dinhi nga ang tanan nagpakasala nga walay kasuguan, mga laglag nga walay kasuguan, og ang tanan managpakasala nga ilalom sa kasuguan, pagahukman, pinaagi sa kasuguan. So imo pangutana na igsoon. Sa ako mong Bible pastor sa version, ang mga dili-Hudiyo wala magbaton sa balaod ni Moises. Ang mga Hudiyo wala magbaton sa Ang mga dili-Hudiyo wala magbaton sa balaod ni Moises. okay nya. Sa akong version ba sa Bible, ingon diri nga ang mga dili-Hudiyo wala magbaton sa balaod ni Moises. Okay, daghang salamat niya na igsoon. Actually, ingani magud igsoon na daghang klaseng mga version, pero sa Greek ni, kung imo na siyang tanawon sa Griego igsoon, aton taga-example ni, aron makita nato Roma, gitawag nato og 12, aron mapakita nato kung unsa ni siya sa Griego kay ang Griego ani igsoon is nomos. Pero atong i-check kung tama ba ko, okay? Kay aron dili ta masayop, okay? Okay niya. Makita nato diri ang maong punto. Okay? Okay, law. So, gikan sa gitawag nato og anomos. Okay, tama ko. Now, ingani igsoon, kining word magod nga nomos, mayong kag anomos meaning without law. Mayong kag nomos igsoon, that is law. O kanang law igsoon, that is gitawag general law. Okay, pwede nag-refer sa Torah, which means the 5 books of Moses. Pwede usab mag-refer sa ubang mga kasuguan. Okay? Now, adunay mga translator igsoon. Mao lagi ni akong giignon nga adunay translator igsoon nga gitawag nato og literal equivalency nga diin mo yung kag literal word for word ang iyang translation. Okay? Naa say translator igsoon nga gitawag nato og gikutlo niya ang gitawag nato og paraphrase, no? Iyang pagalingon nga interpretation ang nahitabo igsoon. Unya na sa translation igsoon nga gikuha niya ang equivalent sa iyang kapanahonan. Now kanang imong gigamit nga gitawag og Moses, book Law of Moses, ang translator ana igsoon nagpili ana nga area. Pero kung imong istiktuhon igsoon, dili nimo maingon nga diha ra gyud na sa kang Moses o ang uban walay labot, tungod kay nomos man ang nakasulat dinhi sa Greek word. Which means pwede nga ang Torah, which buot pasabot ang 5 books of Moses, pwede sad ang napulo kasugo ang gi-refer niya ni. Okay? So balik kanimo igsoon kung sa imo follow up. Kasi ko, mga tanah patulas. Sige, prayon. Kung sana. Okay, prayon. Sinibang Valentine's Day. O sabay, luhan dyan yun. Asa kina nagsugod. Valentine's Day. Actually, Exxon, doon ay mga kasaysayan na it's, correct me if I'm wrong, dinis sa mga 14th century kana nga mga area. Unya, gitawag nila og Saint Valentin, no? Unya, nay mga kasaysayan diha nga nagpadala sa iyang mga gugma o guban pa, pero wala man ta magsintro diha kang Saint Valentin kay so wala pa na si Saint Valentin igsoon na naman ang gugma. Okay? Pero ang gugma igsoon nga gisgutan adunay 5 ka klase o 4 ka klase nga gugma sa Griego. Unya tulo nini ang pinaka-common nga about sa gugma na gitawag natog agape, nga ang word nga agape exclusive nga gugma ngadto sa Dios. O adunay gitawag nato og philia, which means igsuon na brotherly love, no? Unya na sa gitawag nato
eros, which means nagisgot sa gugma sa opposite sex, no? Now, kung atong isulod kanang konsepto sa Valentine's, nga wala may Valentine's din sa Bible. Okay? Pero dili sa laigson ang mag-ingon ka nga magpadala ka og expression sa imong gugma sa imong ginikanan og uban pa. Kay tumiyon ka nga, stricto kay ta, kinalan di ginagamiton ang word nga Valentine's. Kung stricto ta igsoon, nga dili ginato gamiton ang word nga Valentine's, tungod kay didto na sa sugod sa dili Christian nga huna-huna. Now, hinumdumi, ang January, di ba na Christian nga huna-huna. Kaya ang word nga January, gikan sa root word nga Janus. Okay? Nariin kini si Janus igsoon, Diyos, nga dunay dagway sa atubang, nasa dagway sa likod. Okay? So, dili na mo gamit ang word nga Augustus, kay gikan na sa usa ka hari nga wala nagatuo og Diyos nga nagbuhat sa langit og yuta. So, dili ta mo gamit ang October, kay iyagyap mo na sa emperor nga pangalan. Dili ta mo gamit ang word nga Julian, kay iya na sa emperor nga ngalan. So, may mutang bias. Unya, may mutang nga di ta mo gamit ang word nga Valentine's, kay dili lagi Christian na siya. Na pangutana, kana ding word nga Monday. Gikan mo na sa word nga Moon's Day. Kanang word nga Wednesday. Gikan mo na sa words nga Wooden's Day. Ang word nga Thursday. Gikan mo na sa word nga Diyos. O nga kanang word nga Saturday, gikan mo na sa word nga Saturn. O kanang word nga Sunday, gikan mo na sa Sun's Day. Nganong mo gamit magyapon tanana? So kung di ka mo gamit ang word nga Valentine's aron pag-express nimo sa imong gugma o gitudlo sa mga kabataan nga mo express silang gugma ngadto sa ginikanan, ayaw sa gamit og Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Kay kanang word nga Friday gikan sa Dios nga mao si Frega. Okay? Pero kanang word nga Valentine's, wala man kahulugan sa ato. No? Wala man labot sa kaluwasan sa atong ginahuna. Follow up, Igson. Go. Kung wala na kay follow up, daghang salamat ha. Okay, tanaw na to ang nadini sa Facebook. Niya dini si Wilson Kenneth Campos. Niya sab dini si Nelmic Macabalo. Silmaro, mayong hapon, Pastor Chris, akong pangutana sa kwintada pa sila kabuok ang gisgutan sa pinadiag 13, ang 7 kabuok ulo og napulo ka sungay, 7 ka purong-purong diha sa iyang ulo, kana tanan nga simbolo mana sa hari nga gigamit ni Satanas pagkakaron pinaagi sila kabuok karon, Pastor. Okay, daghang salamat, Igson. Wako ni siyang isa-isa, Igson, mahurot atong oras. Kaya nganon, kini manggong pinadayag 12, it is a combination sa nakita nga vision ni Daniel. Kung mag-isgot ta sa vision ni Daniel, atong maisgutan ang vision ni Daniel sa Daniel City, atong maisgutan ang vision ni Daniel sa Daniel 8. Kay kini manggong mga butangan nakita ni Juan Revelador na hisgutan maguna ni Daniel. For example, mag-isgutan dire og mga punto. Okay? Bueno, natay caller ato sang bugtuon kay natay caller. Caller, go ahead, palihog. Di kasabit ang bahin sa Pastor kanina sa Kaminyoon, Pastor. Bahin magunin sa Kaminyoon. Sa Matili ba to? Pangitaas nga bersikulo, Egson, balik pangutana ha, kay atong entertaino ng uban nga mga nangutana. Niya din si Narbasa Binos, agree jud ko nimo Dominic Texon, tinuod jud na arang isuga jud sa uban nga member og uban nga pabor sa kapa. Pero Igson, tinuod na. Ngani magud ako nakita, Igson. Kung imong tanaw ng Mateo kapitulo 7 bersikulo 20 o 21, by their fruits imo silang mailhan. You shall know them, no? So mailhan nimo sila pinaagi sa bunga. Na kung ang claim usab sa mga taga-kapa nga iyak ka na sa Dios, maila sa bunga. Pero duaw mo sa akong Facebook, Igsoon, perting mga bastusa, gapanghulga pa, no? Unya gitapag insulto, unya magbutang-butang pa. Gignan pa ko didto nga Pastor Bacalaris, kanang imo bag-o nga service, gikan nas ikapulo. Natkurat ko, Igsoon, nga grabe gid mo pabrikit og mga istorya ni mga tawhana. Mga igsa-igsunan,
tingali makita ninyo nga arang-arang ang sinina ni Pastor Bacalaris. Pero sugin lang ko kamo, wala bi ako'y bag-o nga service. Wala man gani ko'y motorcycle. Wala man gani ko'y bisikleta. Nagkinabuhi ako sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo sa kuha. Wala tay mga daghag, wala tay sakyanan igsuon. Gataksir ta, ga-jeep ra ta, upat akong anak, akong gi-squeeze ang budget gikan sa akong kinitaan, gikan sa kinitaan sa akong asawa, kay upat ang among anak. Nakapag-graduate na kami karon og duha ka college. Napa ko'y nabilin usa ka college og high school. So ako nakita mo fabricate og mga ebidensyang wala diha. Tinuod na imong giingon Egson, pero boy no ato sang bugtuon kay natay caller. Caller, go ahead. Ano wala? Okay, nawala ang atong caller, no? So, ingana nga punto mga pinangga, no? Tinuod na imong giingon perting isuga. Ingani lang akong ikasulti. Kung gusto ninyo i-prove nga ang kapa gikan sa Dios, i-prove pinaagi sa inyong mga binuhatan. Kay sugin lang ka kamo, mismo ang founder sa kapa nangatake na sa Seventh-day Adventist. Ug matod pa niya, kamo Seventh-day Adventist nganong moadto mo sa Security Exchange Commission mangutana mahitungod sa registration sa kapa. Unsa may problema kung ang among kauban diha sa Southern Mindanao Mission moadto didto sa SEC ug mangutana sa gitawag og legality or legit ba na nga organisasyon. Kay amo man sa nang katungod mga pinangga, nganong imo mangpugngan unya atakihon nimo ang Seventh-day Adventist nga wala marehistro kuno. Okay? So kung wala mamaristo igsuon, ngano naka-operate ang Seventh-day Adventist since 1905 hunted karon. Bueno, ato na sa dungagan, o mabasa tayong pangutana, break muna, o balik kita, karon tudtod. Go. Lula tanong ng bagulan, may isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na ito magdugay ba? Isa lang good ka oras. Kamulo pa man kung basa ani nga libro gaw. Mapag ikaw study ayon na. Kira na, katunga na bitaw ka. Mogid, bisa magiging isa ka page di wala pa may kapangabli. Pero gaw, kamulo ba mo sa tong maista ani nga subject? Sige ba siya katag og quizzes? Ingon pa kay siya nga mag-andam ta per me. Sis. Pero pwede ba nakapaminaw ka sa leksyon ni ma'am? Sus, ikaw ba? Bito. Bet kay ka. Ito kayo. Madumduman ni mo na tanan. Sige. Sara ko oras ha. Okay, class, get your workbook. We're gonna have a quiz. Di na gini maayo bay kanang gusto ko mapya sa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka, isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text ako si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta. Sige, amping mo gaw. Open it to page 365. Bueno, may balik kita, maing hapon sa tanan, no? Kilabi na usab sa ato nga executive producer sa Lamdag sa Kamaturan, Sir J. Salcido, nga nakaroon sa United States of America, no? Niya din si Reldan Madlikay Kabahog, we support you, Pastor Chris Bacalares. Niya din si Dave Dominic Texon, I agree, no? Niya sa din si Reldan Malikay Kabahog, okay? Mao gihapon yung gingon niya dinhi nagingon si Tikson Tinod yun. Niya dinhi si Robek Balyarta Japay pulos ra ba nagtago sa fake account mga talawan. Ikson ni nga ni mo Digson. Kung ikaw mosulod sa ako nga Facebook account, unya mga taki ka, mga saba ka, mudikta ka sa ko ayaw pagtago sa imong fake nga account, kanang mga pseudonym ayaw na. Makita sa imong tinuod nga mga pangalan, musulti ka. Dili kay mag-watch fake account, kanang mag-alias og ngalan igsoon. Ngalan na daan, bakak na, saan ako pagtuon mo? Picture lang daan, bakak na, saan ako pagtuon sa imo ha?
Kinahanglan mo pakita ka sa imong identity kay moingon ra bag yun ta dinis bala ang kasulatan. Ang yawa mo gud nagtangkuban ikaduhang Korinto 11 bersikulo 14 ug 15. Boy no, natay caller, go ahead palihog. Yes, Pastor, mayong hapon. Maayong hapon usab. Ako ni ganiha katong ni tawag nimo. Go. Lahi man tong natawag nimo. Katong bitaw sa Mateo 19:9. Kay 19 dili pidadayag 19:9. Mateo 19:9. Okay, akong basahon. Nagingon diri, og magaingon ako kaninyo bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa gawas kung hinundan mao ang pakighilawas unya mga sawa siya glain makapanapaw siya og ang mga sawa sa usa ka babaeng binulagan nakapanapaw. Unsay imong pangutana? Ang akong pangutana, Pastor, pwede ba nga maminyo o lain kinta bitaw ang imong asawa na naibalaan nimo nga nangabit siya? Okay? Onya karon kay ang bana sa iyang pag-antos nakakita siya og dalaga, nagminyo siya. Sala ba na siya o dili? Okay, dagan salamat niya na. Ingani Igson, kung ang mudisayt ani ang church board, kung pagkakita sa church board nga siya innocent party, mayroon kag innocent party, meaning to say, siya ang gibinuangan sa asawa. Okay? Ang asawa nakakitaglain kay ang biblical principle, nagbulag mo tungod sa kwarta, wa na gitungod sa Biblia. Nagbulag mo tungod kay nag-away lang mo sa certain issue, di wa na gitungod sa Biblia. Pero kung nagbulag mo tungod sa pakighilawas, ang stand sa Biblia mo ni kinsa tong innocent party mao to'y pwede maminyo. Pero you have to consider sa kultura sa nasod. Kay naay nasod igsuon nga adunay absolute divorce. Kita din sa Pilipinas adunay divorce pero relative divorce, dili absolute divorce. Miyon kag absolute divorce parehas sa Amerika. Okay? Pero miyon kag relative divorce, ang layman term ana is legal separation. Ang legal separation dili gitugutan sa balaod nga maminyog otro kay wala tay absolute divorce. Ang naa sa ato annulment. Pero ang annulment igsuon kinahanglan ang ground ana is psychological incapacity. I-prove nimo sa korte nga dunay psychological incapacity. Si for example, imong bana na preso tungod sa drugs, di na makahatag imong bana sa panginahanglan nimo. For example, ang imong bana adik-adik og niya giputol niya ang iyaha. So di na siya makahatag sa panginahanglan nimo. So adunay magitawag natong psychological incapacity ug wa lang man na maglimit niya ng iyaha apan naglimit usab sa pangisip. Mao man gani ang gobyerno before ang judge mo hatag siyang paghukom, mukuha na siya og mga eksperto sa pagtuon sa utok. Okay? Unya i-balance sa mga judge kung matagaan ba siya sa gitawag natong annulment. Unya ang gastos sa annulment igsuon dili mo ubos og 100,000. Mo na nga daghang kayon di ka afford karon. Naay mga kongresista nga mohatag og mga pamaagi, pinaagi sa pagpanday sa balaod nga himuon nilang sayon nga paagi ang annulment. Okay? So sa ato pa, bisag mag-grant mo sa church nga nag-ingon na innocent party ka, pwede ka maminyog otro, dili siya pwede pag-abot sa balaod sa gobyerno. Pero sa Amerika, kay naman sila gitawag og absolute divorce, pwede siya. Okay? Follow up, Igson. Okay, Pastor. Tungod manggod ni Pastor nga nakahimo siya kay namang po gatambag nga usa ka pastor pod nga Brad, og mao nang hitabo pwede ka magminyo. Tino na siya, pwede magminyo. Pero ang problema, ang pag-apply lagi sa gitawag na tug annulment kay wala tay absolute divorce. I don't know kung naman to'y balaod nga gipasa. I don't know kung na kuan na ba to kay usually sa balaod igsoon wagi man na og kung wa ko masayo 45 days sa pag-announce niya na ay mahimong balaod. Okay? So, ingana ang mga punto igsoon. Ato lang siyang ipasa dito sa church board ug ang church board mag-define niya na nga mga area igsoon. Para yan. Pastor, o kanang iyahang asawa nga
lahi siya o kanang complicated nga dili bahin sa paghihilawas, dili gi siya pwede magigminyo sa lain nga bay. Mao may gingon sa Biblia, gawas. Okay? Kining 19:9, tama man na imong gingon. Magaingon ako kaninyo bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa. Gidili. Di ba? Bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa gidili. Pero na may word dili, gawas. Kung ang hinungdan mao ang pakighilawas. So wala Pastor. gitugot sa Dios ang absolute divorce except fornication. Ug ang word nga fornication igsoon gikan sa Greek word nga porneia, ug ang word nga porneia igsoon any deviation from normal sexual activity. Okay? So mo na siya nga mga punto igsoon. Go, palihog. So sa ato pa ni pastor, kay nagminyo naman siya karon, gikasal man siya sa Subanin. Gipalit gikasal sa Subanin. kanang sa mga nitibo. Okay. Ni Tibo. So, iyang asawa karon nagminyo mo pud og lain. Dayon siya po nakakita siya o kining usapod kapareho niya pagtulunan. So nagsalabot sila, gikasal sila sa maora pod nga liman nga mayon nga Subanin, gikasal sila pastor. Okay, di na kumukomment Okay na na, Nigson. Kaya nga naman, Okay na, pastor. wala man ko kabalo sa kinatibuk-an nga issue. Kaya kinahanglan Tama tunan lagi. man nga kinatibuk-an nga issue. No? Lisod man kay nga mohatag og decision unya realidad na imong gisulti, eksistado na ang gisulti unya paghatag na kog decision na kay mga information nga wala na ako mahatag, problema na siya. So basta nga akong gikasulti mao ni wala tay absolute divorce sa Pilipinas unya ang makaminyo katurang innocent party. Di lang ko kutob igsoon kung namay gikasal dito sa mga nitibo asa nga gikasal igsoon ang mag-define na lang na ang church board na lang kay wala man ko kabasa sa tanan nga mga senaryo. Og ang adunay finality igsoon dili si si Pastor Bacalaris kundi ang church board. Igo lang ko naghatag og ideya dinhi sa bersikulos Biblia. Since nga ang imong pangutana nilalom na di na nato makaplagan sa Biblia, tuguti na nga ang church board. When the Bible is silent, dagan ta sa Mateo 18, nga diin ang authority mao ang church. Okay? Salamat. Dagan salamat usab. Bueno, dagan salamat niya na imong mga pangutana niya dinhi si Luta Moyuela watching from Amman, Jordan. Niya usab dinhi si Shines to Gadi mayong hapon pastor watching from Singapore. Lia Makabuhay Abali mayong hapon pastor gikan ni siya igsoon sa Malaysia. Fernando Amplayo Dagok nice Nielsen. Nadini si Daphne Licardo Nelson bisan katoliko ko pastor ganahan jud ko maminaw nimo kay sakto jud imong gipasabot sa pulong nga naa sa Bible o ganahan ko nimo sad pastor kay dili manaot sa ubang mga reliyon. Ganahan kayo ko maminaw sa pulong sa Ginoo. Godspeed and love spread. Daghang salamat usab diha Daphne Licardo. All to the glory of God igsoon. Gihimo nato ni sa pagdaig sa Ginoo. Walay ato ani kay naghulam lang ta sa pulong sa Ginoo. Mao bitaw akong giingon igsoon nga pangutana mo kay tagaan atong assurance nga ang atong tubag pinaagi sa pagpamatuod sa Biblia. Kay ang doktrina sa Seventh-day Adventist tanan mapamatud-an sa Biblia. Usahay butang-butangan malanggod ang Seventh-day Adventist nga ang doktrina gikan kang Ellen G. White. So ginlan ko kamo wa pay Ellen G. White na ana ang doktrina sa Biblia. Daghang salamat niya na bisan dili ikaw usa ka Seventh-day Adventist. Jonathan Fronteras, mayong hapon pastor na ako'y pangutana about sa blood transfusion. Kay na ako'y amigo nga mauni ila doktrina, dili daw pwede na aman siya gibasa nako nga Bible verse, pero kalimot ko, palihog kong explain, pastor, salamat kaayo. Brother Jonathan, kana na doktrina, ang gidaladala ana mao ang Jehovah's Witnesses. Okay? Ang Jehovah's Witnesses igsuon, mga gitawag nato og grupo nis mga tao nga natao didto sa Estados Unidos. Unya ang ilang doktrina dili pwede ang blood transfusion.
Now, ang iyang gingon nga naa sa Bible ayaw pagtuo, wala na sa Bible kay wa pa ang Bible mag-uso og blood transfusion kaniadto. Ang Bible dili para sila ka-produce kaniadto og gagmay nga dagom nga diin ilalom sa gagmay nga dagom naa sa taliwala niya na naay bangag nga moagi didto ang tubig o ang dugo. Di man gani ka-produce ang mga Hudyo kaniadto og dagom nga diin musulod sa atong ugat. Ug ang Hudyo kanito wa pa nagtuon sa anatomy. Ug ang Hudyo kanito wala pa gitawag nga og pharmacology. Ngadiin nasabtan pag-ayo ang mga pamaagi pasikot-sikot sa ato nga mga veins. How come moingon siya nga blood transfusion na sa Bible? Wala ay blood transfusion sa Bible. Naalanta kanang sa Bible di makaon ang dugo, pero ang pagkadili makaon sa dugo og blood transfusion managlahi na siya nga idea. Bueno natay caller. Ato sandawaton natong caller. Go ahead, Paliog. Hello. Hello, mayong hapon igsoon. Good afternoon, Pastor. Oh, palihog padayon. Pastor. Nakoy clarification lang kay di ko nako di masabtan siguro. Okay. Habo mo construct unsa ang papangutara ani kanang sa Daniel 9 Okay. verse 20. Daniel 9 verse 26. Okay, 9:26. Oo. Mahitungod sa 70 weeks og 70 weeks. Oh. yeah, maog Ay, sa middle of the week imong pangutana ni? Oo, kani bitaw sa kaning. And after thrice 4 and 2 weeks shall Okay. Messiah be cut off. Unsay kaning di ba thrice 4 and 2 weeks is 6 to 2 weeks. Unsay Kini religion? 26 sa kuan 9:26 no? Okay. 9:26. Okay, og tapos sa kanunam og unom. Okay nga ning suon. Oo. Kini siya nga Okay. area part ni siya sa Daniel 8:14 sa 2,300 days. Okay? Part ni siya diri. Unya part sa 2,300 days naghisgot og 70 weeks. Okay? Unya kung imong tan-awon ang Biblia, kining 70 weeks iyang gi-explain na ay 62 weeks, na ay gitawag na tog 7 weeks, o adunay 1 week. Wa ka kamantay igsoon, 62 plus 7 equals pila? 69 plus 1 week equals 70 weeks. Ang 70 weeks igsuon, aduna may 7 days ang usa ka semana. So therefore, aron imong i-convert ngadto sa days, ang 70 weeks i-multiply nimo into 7 days. Okay? 70 times 7 equals 490 days. Now, sa Bible prophecy igsuon, dili nimo iliteral ang mao nga punto kay prophecy man siya. Now, kumudagang kag prophecy, tanaw nato kung unsay paagi sa pag-interpret sa word nga days. Ezekiel 4:6. Okay? Nag-ingon ang Ezekiel nga a day is a year. Di nala ko basahon, hindi ta malangan. So therefore, it is not 490 days, but 490 years. Okay? Now, ingani, ang imong gikalibgan dinhi sa 26, kining 1 week diri. O in the midst of that week, di ba? Tama ko? Tunga-tunga ana nga semana ang Misaya gitawag na tog pagapatsyon. Now, ingani nga mga punto. Kung imo na siyang i-compute igsuon, gikan sa 26, mo end na siya sa 26 AD. Ako maglisod ko og pag-simplify ani igsuon basta walay chalkboard. Kay nagkinahalam ni siya chalkboard aron mapapasabot. Okay? Gikan sa 26 AD, kung imo na siyang i-add, moabot sa gitawag na tog 34. Ang pangutana nganong nahimo man siyang gitawag og 34. It is because igsuon imbis mahulog og 33 kay 26 plus 7 equals 33 man. Nganong nahimo og 34. Mao bitaw kay sa biblical manggod igsuon sa counting sa atong days. For example, niabot og 10 BC, 9 BC, 8 BC hantod sa 1 BC. Milahos din siya og 1 AD. Nga kung imong tanaw ng principle sa mathematics, mo agigigag 0. So kay wala may 0, tanawa ang counting sa ato nga kalendar. Pag abot sa 4 BC, 3 BC, 2 BC, 1 BC, ni kalit og 1 AD. Di ba? Kabantay mo? Moagi sa agad siya 0. Mao magitong issue sa gitawag og millennium o millennial bug
itong gingon nilang millennium nga. So dili man millennium ang 2000, dito sa 2001 tungod kay adunay zero nga i-adjust niya na. So therefore it is not 33 AD but 34 AD. Now, tunga-tunga sa 26 nga to sa 34 igsoon, mahulog na sa 31 AD. Mauna nga dinhi sa 26 nagingon sa tunga-tunga sa simana, gikan meaning nagisgot usa ka simana, sa tunga-tunga sa simana, ang tunga-tunga na igsoon sa 34 ngadto sa gitawag sa 26 is 31 AD. So meaning sa tunga-tunga sa simana pahunungon ang mga paghalad-halad. Kinsa may muhunong sa paghalad-halad? Si Jesus Christ, kay si Christ mo'y katapusan nga halad. Okay? So meaning to si Patyon si Christ, tama ang International Encyclopedia, tama ang mga ireferensya nga si Kristo gilangsang sa 31 AD. Mauni ang application sa Daniel 9:26 nga sa tunga-tunga sa simana pagapatyon ang Misaya. Go ahead, palihog John. Prayon. Pastor? Go. Hello? Oh, palihog John. Kaning 26 manggol, Pastor, is dili na kumakuha ang significant aning thrice core and 2 weeks kay mga dili siya kaabot sa 27 kay kung sa 27 katong 7 days and 62 weeks equals 69 mo na ang katong pag So nalibo ka sa 20, nalibo ka 26 62 weeks. Nalibo ka 62 weeks. Nalibo ka Thrice core and 2 weeks. Okay. Aning 26. Unsay significant ani sa 70 weeks? ang 31 kanang tunga-tunga sa simana or kanang 26? No, kaning and after thrice core and 2 weeks. Unya, unsa imong Shall- pangutpasabot? Oh, thrice core and 2 weeks is 62 weeks. Oh. Unsay significant ani sa 70 weeks? Okay. Unsay nahitabo aning Ang panangan nahitabo mo igsoon, ingani magod kumudaga na santa dito sa Isra chapter 7 verse 7 o verse 21. Nakabantay mo nga ang ginharian sa Israel na ulipon sa Babylonia o pagkaulipon sa Babylonia gisaaran sila sa Ginoo nga i-liberate sila o ang liberation during Artaxerxes. Dito sa panahon ni Artaxerxes igsoon, gisaaran sila nga buhian sila. O gikan ni ana nga pitsa ngadto sa pagbalik sa Israel, ang nahitabo na igsoon, girebuild nila ang gitawag og coral, girebuild nila ang temple sa Ginoo. Og naapay daghang panghitabo. O kung gusto ka og detalye nga gisgutan sa balaang kasulatan nga unsay nahitabo ni adinhi sa Daniel kapitulo 9 gyapon, okay? 9 bersikulo 24. Okay, basahon ako. Kapituan ka simana, meaning 70 weeks, maoy tagal ibabaw sa imong katawhan, okay? Og sa imong balaang syudad, Jerusalem. Okay? Sa paghuman sa kalapasan og pagtapo sa sala og sa paghimo pasig uli alang sa kasalanan og sa pagsulod sa walay katapusan nga pagkamatarong o sa pagpamatuod sa pananawon sa panagna og pagdihog ilabi na sa balaan sa mga balaan. Mauni sa nahitabo sa 27 si Christ gidihog as Christ, anointment gi-anoint si Jesus Christ. Buhibalwi sabta nga sa paggula sa sugo, meaning katungkang Artaxerxes. Ezekiel chapter 7 o verse 13 o verse 21. Ikaw na lang magbasa na igsoon. Busa hibalui og sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpahiuli og pagtukod sa Jerusalem. So sulod sa 70 weeks igsoon, tukoron ang Jerusalem. Mauni ang tubag sa imong pangutana og unsay significant og unsay nahitabo niya na gitukod ang Jerusalem. Go ahead, Igsoon, follow up. Padayon. Hello? Murag naputol na itong Igsoon, no? So, anyway, basahan lang Igsoon nga unsay nahitabo, ang nahitabo Igsoon, mauni ang pag-rebuild sa Jerusalem. Years ba yan na, dili lang sinima na, dili bulan. Years, taas nga panahon. Maunay nahitabo niya na nga buntuha. Bueno, niya din niya itong igsoon, si Rains Rocky, may hapon diya igsoong Rains, no? Guban sa imong tibuok nga pamilya o diha usab sa mga kaigsuonan sa Ireland. Okay? Matupan ni Rains Rocky, mayong hapon, Pastor Chris. God bless us
all. Niya sab si Victoria Quezon Navio Navarro, I love this program. May request lang sana ako kanang takna sa pagtuon i-post pod tana sa FB kay nindot jud sila mutagik og lesson. Big I love like to share to my friends. Nakuambiya na siya sa Facebook igsuon. Tanawa lang sa Facebook sa gitawag Hope Channel, no? Bueno natay caller. Caller, go ahead, balihog. Di balik? Okay, go. Nel, palihog, Nel. Pastor, Padayon, Exxon. ako'y na-encounter, Pastor. Okay? Ito daw mga Sabadista, mamatay, lubong man daw sa Catholic Cemetery. Say, okay. Ang mga Sabadista ilubong sa Katolik sa Minteryo. Ang mga Sabadista wala nga nila. Ang Sabadista gani mga Israelhanon apil silang Daniel, Shadrach ug Meshach ug Abednego. Ang mga Israelhanon kaniadto igsoon gilubong sa Babilonia. Kanang Babilonia di na mo tuog Dios. Araw-araw mga Katoliko kay mo tuog na sila Dios. Unsa may problema gilubong dito sa Babilonia o gilubong dito sa Minteros Katoliko? Go, palihog. Okay, ako'y last question. Okay, padayon palihog. Kanya, nagbawal ba ang Biblia sa pagdili, pagsulob og mga alahas sama sa kwintas ug singsing? Okay, nagbawal ba ang Biblia nga nagdili sa pagkuan sa kwintas or kining kuan? Ang Biblia igsoon naghisgot mahitungod sa simplicity, no? Kana bang simple nga pagsuot ingon nga Kristiyanos nga dili gitawag nato og pagarbo, okay? Niya. Unang Timoteo kapitulo 2, bersikulo 9 nagingon. Usab nga ang mga babae magmaligdong og magbinuotan sa ilang pagpatahom, sa ilang kagalingon pinaagi sa pagpamisti nga maudang. Simple, okay? Dili pinaagi sa buhok nga sinalapid o bulawan o mga mutya o mahal nga sapot, jewelry. Muna na imong gaignon nga singsing, alahas, nagisgutan ni sa Biblia. Kundili pinaagi sa maayong buhat, ingon nga maoy angay sa mga babaeng nagapadayag sa pagkadyos nun. Ang babae kinahanglan magatuon. Okay, mao ni siya. Go. Follow up on. Okay, mga Pastor, God bless. God bless. Daghang salamat sa imong nga pangutana usab Bigson. Nel Buok sa Zamboanga City. Niya dinhi si Daphne Ricardo Nelson, sakto Jude Pastor. Niya dinhi si Fernando Amplayo Dagok, wala man na nagtuon sa Bible ang leader sa Kapa. Kay ingon siya wala na daw bautismo, layo Jude kaayo sa kamatuoran Pastor. Kinunay Igson. Kung gusto mo mahibulo, adto ang akong Facebook account, ako na siyang gipost dito. Mato pa niya nga ang Seventh-day Adventist wala marehistro, unya anong dili kuno bautismuhan katong mga kandidato nga iya sa Kapa, wata kabalon say background ato basig wasan to ma-Bible studyhan, nganong mangi bautismuhan man nga gidali-dali unya wala makapasar sa church board. Na ingon din siya nga wala naman na bautismo. Igsoon, wag yung ko kabasa sa Biblia nga wala na bautismo. Kung wala na ibautismo, sumusugo ba si Ginoong Hesus? Mateo 28. Atong tanahon, walang siya kasabot sa balang kasulatan. Mateo 28:19. Busa panglakaw kamo o himuan ninyong tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga magatudlo sa tanan nga akong gisukan ninyo og tan-awa ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Question, natapos na ba ang kapanahunan aron wala na bautismo? Ingana magud mga pinagad isa na to mabasol kay wala ba ka-graduate, no? Kana magud ang founder ni Legson nag-eskwela sa theology sa Seventh-day Adventist pero wala makagraduate, no? So ato lang mapasaylo sa Bigsoon nga kakulang baya sa hibalo, mabitaw nga sa usayas na giyon akong nga katawan nga laglag tungod sa kakulang sa hibalo. Ang ato dili man tagapanaway pero dili lang unta mag-broadcast sa kahanginan kay basig masayop. Wala man ko nagadaot sa iyaha, siya mogoy nag-una og pagpangdaot sa Seventh-day Adventist. Igo lang ta gapanubag sa balaang nga kasulatan. Senior Vincio, Pastor Chris, question ko po. Pakipaliwanag daw unsay naa sa second heaven nga gisgutan ni Pablo Brad Vincio po. Okay. Kini man gud nga second heaven Exxon, dili matawag second heaven kung walay first heaven.
dili matawag og second heaven kung walay naghisgot dis bala ang kasulatan nga okay boy no ato sa bugtuo kay natay color go ahead palihog. Ano wala? Okay. Sa Biblia magud igsoon naghisgot og third heaven. No? Aton tanawon ang third heaven sa Biblia. Dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 12, bersikulo 3, 4 ug 5, adunay gipahayag ang balaang kasulatan diri. Okay? Nagingon diri. Dos ta sugod, nakaila ko og tawo nga naa kang Kristo og napulog 4 ka tuig karon 5 minutos ang nabilin. Okay, ana kang Kristo napulog 4 ka tuig nakaron gisakgaw dala ngadto sa ikatulong langit. Gidala sa ikatulong langit, third heaven. Dili matawag og third heaven nga dili ka moagi og second heaven. Dili ka moagi first heaven. Mao nang giingon diha, dili mo abot og piso kundi ka moabot og di ka magsugod 5 centavos, 10 centavos, 15 centavos. So, kay na may third heaven, it is because na first heaven og na second heaven. Asa man ang first heaven igsoon, dinhi sa bala ang kasulatan nato makaplagan. Niya dinhi sa una Genesis kapitulo 1 sa iyang bersikulo igsoon nagisgot dinhi sa gitawag nato og 16 og gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong dinhi no dili ta sugod sa 14 og miingon ang Dios mamahimo ang kahayag unya gihimong ilhanan sa kapanahunan unya naghisgot dinhi sa 15 16 17 18 nga ang mga kalanggaman na naglupad sa kahanginan. So, asa man ning kahanginan nga naglupad ang mga kalanggaman nga gitawag niya langit. So, gitawag di ay ang atmospheric heaven. That is the first heaven. O ang second heaven, makita na to kay by level man siya. Makita na to by level gid siya. Psalm chapter 8 verse 3 og 4. Atong tan-aw nang gingon sa Salmo kapitulo 8 bersikulo 3 og 4. Ni ang gipahayag sa balaang kasulatan. Okay? Nagapamalandong ako sa imong mga langit, sa buhat sa imong mga tudlo, sa bulan o sa mga bituon. Nagapamalandong ako sa imong langit. Sa gibuhat sa imong tudlo, bulan o bituon. Asa man ang bulan o bituon? Labas atmosphere? Wala. Naasa starry. So, first is atmospheric heaven. Second is starry heaven. O ang third mo, tong heaven sa tanang heaven. O yes, so wala pa ang earth, wala pa ang starry, which means the universe, na ang third heaven. So, ang imo pangutana, asa ang second heaven, ang starry heaven. So, hopefully, tubag na to ang imong mga pangutana igsoon. Niya din si Rildan Malikay Kabahog. Niya sab din si gitawag na to igsoon og ato sa naon. Okay. I-share igsoon ha, pinangga, i-share aron mablast sad ang uban. Buinot 2 minutos ang nabilin. Mga igsoon ko, dili na lang ako pamasahon ng mga ngalan. Pila lang itong pasahon. Ipal Alexis, Najutno Lyric Ida, Marilo Manalansan, Loiting Bautista, Marlene Bernal Galigaw, Mercy Ramasasa, Rose Papas Marzok, Dave Dominic Texon, Jubilin Edwin Dago, Ayan Work Amado, gitawag og Rister J. Susun, Abundiente Anami, Jimboy Sanan, Jocelyn Gumahad, Shibare Vilyasis Ricanya, Belinda Pertindagana. Di na to mahurot igsuon. Ako lang hangyo, aduna tay 38 shares karon diri, adunay 89 ka mga likes o love. O di gina to mahurot og basa sa mga pangalan, gusto gid nako i-mention igsoon tungod kay kami dinhi nagmahal mi ninyo. Gusto namo ipapahibalo sa inyo, we are one family, mga kabaglaom. Bueno, dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa among station manager o usab sa among communication director o sa media coordinator sa division. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon, siya nagpakamatay ron sa pagpatunhay sa kamaturan more angay nga bubuy magamputa. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin, among gikalipay ang imo nga pagigkuyog kanamo. Salamat o Dios, panalangin ni ang tanan mga OFWs tibok kalibutan, uban silang pamilya din sa Pilipinas, maingon usab sa nagbalatian. Salamat nin tanan, kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan.
family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.